Mga young people, gibati ba kamo o kagool, trouble, anong kalibutana? Gusto na ba kamo ikyas anong trouble, anong kalibutana? Now, dire sa Bible, napoy panghitabo nga mga tao, nag-trouble sila, nagkabalaka sila. Kaya nga naman, mubiya na si Jesus kanila. Kini mga disciples mga diane, privileged kay sila kay for 3 years. Almost 3 years. Si Jesus, uban-uban nila. Protected kayo sila. May storm, ay, mahubas ang storm, dili ba? Si Peter, nakabaklay-baklay sa ibabaw sa tubig. 5 ka tinapay, 2 ka isda. Nidaghan pag-ayo. Ang mga nasulag demonyo, nagipantambalan, gipangluwas, dili ba? Ang nagmasakiton, ay gitambalan. Ang dili ka baklay, gipabaklay. Ang dili ka kita, gipakita. So, hiyahay gigayo basta kay naa si Jesus. Pero, ingon ni Jesus, mubiya siya. Karon kay mubiya man siya, nagtrouble ang iyahang mga disciples. Ingon si Kristo dayon sa ilaha, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Nituo mo sa Ginoo, samahan, tuo sad mo kanako. Now, unsa may dapat tuuhan nila kang Kristo Jesus? Ingon sa verse 2, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. I go to prepare a place for you. Mulakaw ako, ay mo ka-trouble, ay mo ka-worry. Mulakaw ako, kay mag-prepare ako og place para sa inyo, ha? Mao kini atong ginangalan og langit, mga young people. Mao kini atong ginangalan og paraiso. Mao ni ang pinakatsada nga place nga ato ang atuan sa atong tibuok kinabuhi. Gusto kita mo to park, dili ba? Gapong park, no? Matsada kayo maglakaw-lakaw ka sa mga beautiful place ba? Uban po dito gid sila mukaon na nang gwapo bitaw kayo kananan mga restaurant, dili ba? Kay mo manglami sa dapling sa kalsada o dito sa restaurant, pero ang katsada lang is gwapong lingkuranan, gwapong aircon, tsada picture. Gusto gid ta og patsada kay nga place. Pero mga people, kana nga tsada nga mga places sa kalibutan, dili na ikakumpara sa katsada sa place nga ihatag sa Ginoo kanato. Mao kini ang Father's house. Ang Pinoy-anan sa amahan. Abi bitaw ninyo, ang Father's house dako kayo. Ngano man, sulod sa Father's house, mao ang daghan kay nga mansions. Mga people, amay mas dako be? Mansion or house? Christian. Unsay dako Christian? Mansion, di ba? Diri sa kalibutan. Jerome, ay mas dako, mansion o house? Oh, di ba? Kay pag mansion gani, gwapo nga balay, pwede 2-story. Gwapo kayong atop diha, baka 3-story. Dayon, luwag kayong loan ba? Itong green bitaw nga, gawas bitaw ba? Mga Bermuda, di ba? Mao na ato ang picture sa mansion. Dako gid siya. Pero sa Bible, in my Father's house are many mansions. Sulod, sa balay sa amahan, mao ang daghan kaayo nga mansions. Sa kalibutan ba? Basta house gani agagmay. No? Pila lang ka metros? 5 ka metros, 5 ka metros, 5 ka metros. Mo na itong house diri. Pero sa langit, dako kayong house sa amahan. Nga sulod sa house sa amahan is daghan nga mga mansions. Gitawag kini sa Bible nga house of New Jerusalem. Katubi tong itantan gikan sa langit padulong sa yuta. Nga kung sa kataas, mapud kadako ang kaluag niya ug iyang kabaga murag cube. Kabantay mo sa cube mga young people. Square dire, square. Pareha og kanang length, height ug width, di ba? Mo na cube dili ba? Ingon ana pod mga young people ang New Jerusalem. Mo na house sa Father. Sulod sa house sa Father are many mansions. I-prepare na ni Jesus dito sa langit para kanato mga young people. Dito kita magpuyo sa Father's house. Now, nato iya nga mansions dito. Nay mansion ni Lara dito. Nay mansion ni KJ dito. Nay mansion ni Christian, ni Gary, ni isa-isa nga mansion dito. Gi-prepare na ni Jesus kay love ta ni Jesus. Unya, para lang pug kini mga young people sa nagtuog nagdawat ka Jesus, isip Dios og manuluwas. Pag against gani ka ni Kristo gani, dili ka iya sa Dios. Dili ka makabaton og mansion sa langit. Now,
Paano maging against ka Jesus? Unang-una, imo siyang i-reject as God. Di ka mo tuo nga siya God. Naay grupo sa kalibutan nga di sila mo tuo nga si Jesus God. Example. Ha? Atheist. Sa pagilain. Oo, sakto ka. 666, Antichrist. Sa pagilain. Okay. Ang uban nga scientist, atheist, no? Any group or person nga dili mo tuo nga si Kristo Dios, walay mansyon sa langit. Kamu be? Nakamoy mansyon o wala? Basta anak sa Ginoo, o basta mo tuo ka Jesus, mudawat ka Jesus, ikaw anak sa Ginoo. Of course, kay anak man ka sa Ginoo, na kay lawak dito sa langit. O ikaw lar, kung aha si ate tata mo padulong, niya na siya dako nga balay, na kay lawak dito o wala? Na kay room dito sa iyang balay o wala? Bisag unsa kagamay sa balay gani, basta anak ka, nadyo kay place, di ba? Nga naman, anak kung ka. Pag di ka anak, bisan pagdako ang balay, labi na imong naong, imong naong kawatan, wala, di ka kasulod. Pero kung anak ka, bisan pag naong ka na sigbin, no? Joke na, wala, joke na. Pag anak ka ni ka sa Ginoo, bisan pa kawatan ka sa past, pero karon kay gibag-o ka naman sa Ginoo, gihimo ka naman yang anak, gi-adapt ka niya, na jud kay place sa iyahang Pinoy-anan. Ingana na pud mga young people. Ingon na gid mga young people. Akong basahon na, in my Father's house are many mansions. Kung dili pa lang kini tinuod, dili na ko niingon kaninyo, I go to prepare a place for you. Busa mga disciples, ay mo ka goal oy. Nga naman mag-prepare og place para sa inyo, ha? Ingon ni Kristo, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. Kung ako mulakaw para mag-prepare og place para sa inyo, ha? Mubalik ako. Ako mong dawaton unto myself. Mao ni ang ginatawag mga young people nga rapture. Rapture. Si Kristo, ingon pa sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 ngadto sa 18, motingog ang trompeta sa Dios. Adunay dako nga singgit sa anghel, arkanghel, unya naay pagmando. Then ang Ginoo dayon mo naog. Then kita dayon ibayaw padong sa langit. Sa English, rapture. Snatch away ta. I-rapture kita dito sa mga panganods. Panganods. Aron pagsugat sa ato ang Ginoo. Ug dayon makig-uban na kita sa Ginoo sa walay katapusan. Gitawag kinay sa English og rapture. Ang mga patay pagabuhion, tagaan sila bag-o nga body, incorruptible body, glorified body, perfect body. Ang mga buhi inigbalik ni Jesus, ang lawas nila nga madunuton, i-translate, i-change gikan sa madunuton nga lawas ngadto sa dili madunuton nga lawas. Dayon, dungan dayon tag-rapture padulong sa langit. Mutagbo ta kang Jesus diadto. Ug makita ta siya face to face. Unsa kay naw ni Jesus mga people ba? Kanang atong mga nakita di sa picture, dili man gid na maong actual face ni Jesus. Lantawagan ninyo mga picture, di ba? Lahi-lahi kataas ang ilong, ang uban straight ang ilong, uban kay taas pero gapiko, di ba? No? Ang uban kay ang naong kay medyo linginon, ang uban kay medyo taason, no? Ang uban kay medyo may bangas-bangas gamay, ang uban kay wala. Lahi-lahi ang mga faces, dili ba? Kaya actually dili man gid na maong naong ni Jesus. Bali ilustrasyon lang kana, ha? Nagets wala? Ilustrasyon lang. Of course, gusto man ta mag-drawing sa mga bata. Mga bata, mao ni si Jesus. Pero actually, dili ginamao ang naong ni Jesus. No? Ilustrasyon lamang. Pero, inig-rapture na. Makita nato face to face ang nawong sa ato ang Ginoo nga si Jesus. Makita po nato nga naay pali iyang diani. Makita nato iyang perfect body. Unya kita pud mga young people ana nga time nagbato na pud tag perfect nga body. Kung siya perfect, kita pud perfect. Sadahan na ba? Sa ingon sa verse 14, chapter 14, itong basahon. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you. Di ka mag-uol, mga disciples. Di ka mag-uol kay dawaton ako mo unto myself. Dawaton gid mo. Sadahan ano? Dawaton ta sa Ginoo na. Ay,
Apil ba ka sa madawat? Dili. Apil ba ka sa rapture? Dili. Or mabiyaan ka? Ha? Ikaw, Bert. Wala sure, Bert. Nga, wala may sure, Bert. Ikaw, Jerome, sure, dili. Mapila ng rapture? Dili ba sure? Ikaw, KJ. Okay, ikaw, Gary, sure ka na dili? Amen. Ngayon, people, actually, basta gani anak ka na sa Ginoo, dapat sure na ka. Basta gani tuog kang dawat kang Kristo, gihimo na kang anak sa Ginoo, sure na ka. Kay basta anak na ay lawak. Ha? Basta anak na ay lawak. Basta na anak na ay room dito sa langit. Pag dili ka anak, wala kay room sa langit. Anak ka sa Ginoo dili. Ang anak sa demonyo dili makabaton diyan ha. Kisay anak sa demonyo be. Panamin, di ba? Anak kid sa demonyo. Ito. So wala nagbase sa appearance sa atong pagkaanak sa demonyo ha, anak sa Ginoo ha. Actually mga yang people na ay mga tao nga gwapo ug naong, nakakurbata, naka-suit, nagdadala pag Bible taga Domingo. Pero pag ano di ay piki nga Kristohanon, dili gid anak sa Ginoo. Gitawag sila nga mura silang panteon, nganuman. Ngano ka? Sama sa panteon nga gwapo kayo ang gawas, sige na okay puti kayo. Pero ang sulod patay. Gitawag kini ni Kristo Jesus nga hipokrito. Pakitang tao lamang nga sila buutan. Pero dili gid sila anak sa Ginoo. Pero kita mga yang people nga nagtuog nagdawat kang Kristo Jesus, dili kita hipokrito. Kay nagkinabuhi man kita nga anak gayud sa Ginoo. O balik sa Ginoo mga igsoon tungod kay anak kita sa Ginoo, uban kita sa pagkabanhaw, rapture, ug nakitay lawak diadto sa langit. Dayon ingon niya, that where I am, there ye may be also. Sada ba nga statement dili? Kung aha ako, dito usab kamo. Mao gid ni ang pulong sa ginikanan ba? Busa bitaw ang ginikanan, dili gusto malayo sa anak, di ba? Pero malayo na lang kay umatay chance. Di ba ikaw titata, di ba gusto, di ka gusto malayo sa anak nimo, di ba? Pero tungod sa panghitabo, mura dili mo control, no? Oh, nalayo na lang hinoon. Ako mamagpapa, gusto sila nga mag-ubang gid me. Pero tungod sa panghitabo nga tiguwang nako. Ako nagpastor ko dire. Si papa nagpastor diadto. Dili gid mag-uban. Pero ang feeling sa papa is kung aha ako at tuwa usab unta akong mga anak. Mao po na feeling ni Kristo. Kung aha siya, dito po kita. Karon nagpaabot pa lang ta. Ayaw lag kalaay, no? Ambot lagi ang time mga igsuon nga magkita ra gid ta sa ato ang Dios, sa atong amahan. Magpuyo ta didto uban niya didto sa iyahag balay. Unsa kay feeling ng mga people ba? Kung aha siya didto usab kita. Dili niya gusto nga malayo ta. Dili niya gusto nga impierno ta. Dili gusto sa amahan nga nasa sa langit niya ang mga anak niya tuwa sa impierno. Now, mangutana ko, unsa kay feeling ana kung nanata sa langit be? Nana kita sa New Jerusalem. Ha, Jerome? Puno sa kalipay. Amen. So, ikaw, Bert. Ha? Unsa, Bert? Puno sa kalipay. Okay. So, pagilayan nga ma-feel mo sa langit. Kalipay nga walay katapusan. Sa daha, no? So, giingon sa duha, puno sa kalipay. Pagkatapos, kalipay pagid nga walay katapusan. Diri sa kalibutan mga young people, pwede ta malipay o puno sa kalipay. Pero mo tapos ra ang kalipay. Sa mo tagtagaan ka og 20 mil nga libre. Halipay gid ka, labi na og kanang naong ka kwarta, labi. Labi eh. Pero bisa pag di ka naog kwarta. Utagaan ka 20 mil nga gikan sa Ginoo. Di ba? Lipay gid ka kay this is a gift from God. Lipay gid ka. Pero lagi mo tapos. Kaya pagkaon niya, na may mamaylo. Mamaylo ako ba eh. Kunyari bayaran. Mag-uon labog ka. Ha? Muna sa kalibutan niya kalipay. Usahay mapuno, pero mo tapos. Sa langit, like kayo. Lipay ka, kauban mo si Jesus, makita ni mo ang God the Father, pagkatapos na yung mga angels, apilang Old Testament sense, kauban ni mo, kunya, wala pagid ni katapusan nga kalipay. Sa pagilain mga people ba, nga ma-feel mo sa langit? Peaceful, sakto ka. Magkungbo gina mga people, no?
Sa kalibutan mga young people, pwede magkamalipay pero gaaguro ka ba, no? Ha? Kanang itong nalipay ka, gitagaan ka gift pero sakit imong ipon, no? Salamat sa gift ha. Salamat. Salamat kayo. May sakit imong ipon. Ha? Murag dili kay ka malinawan ba? Pero sa langit maybe malinawon jud ka. Komportable ka. Nya peace. Usay kay naatay kalipay nga kwa pero gakahadlok ta basin mawala ni nga kalipay. Kay mawala ang kalipay ba mo di ka peaceful. Busugay natin mga security guard di ba? Duterte na si 20 ka daghan kay ba? Duterte pag moagi siya di ba? Na si pila ka mga sakinan di ba? Gauna, gasunod, gaana di ba? Kay ngano? Dili safe. Walay peace. Atong mga cellphone ay password di ba? Ang mga bangko ay password di ba? Ngano man dili safe. Dili peaceful. Pero sa langit, wala password sa langit. No? Wala may kawatan dito sa langit. Wala may kriminal dito sa langit. No? Sa pagilaan mga people ba nga ma-feel mo sa langit. Kapo to ba? Kalipay, nga way katapusan. Unya, kalinaw.